Na good luck ati. Good luck ati ha. Na galingan mo ati ha. Galingan mo ati ha. Kay arong na ipasalubong ka ni ati Puhuno. Good luck ati. So kadlawon pang dake Mas Dante og si Ate Cristel. So guys, galit-galit day nga kuan nagpost ang nurso nga mag-demo si Cristel karon. So dingag jud sa Ginoo ang pag-ampo nga di makaabot og Bernice kay graduation lagi. Ina Dante. Dante na good night. Ay good night. Good luck ate sa imuhang demo. Ano? Good luck ate. Kalit-kalit yun guys. Dili mo ato ha. Dili mo ato ha. Kaya balisan ka. Balisan ka. Ming-ming mong guna. Ginababay na ka na yung series. Kung nag-atag may series guys. Alas 4 pa. Ngit-ngit pa. Kina, kiss na ate, hindi na. Bye. Bye na. So, asang iubanan guys kay masay kauban. Si Nicole, pwede mo uban kay not feeling well. Bye, Dante. Dante. Bye ate. Istorya na ni mo nak. Inaampuan Dante ha. Ampo ate ha. Ha. Na good luck ate. Good luck ate ha. Na galingan mo ate ha. Galingan mo ate ha. Kay arong na ipasalubong ka ni ate Puhuno. Good luck ate. Nga wala ko may series. Gani harami guwat dari guys, so pati agi series. Agi mong kasulis kay mapilitan nagbalihibo. Tapad na dyan siya guys. Pilitan na. Natug man ta ka dito nganong ngari pa man ka diri. Biyaan na pud mama. Na good morning Ma'am Biti. Na Ma'am Biti, good morning. Good morning Ma'am Biti. Good morning Mami Flora from Japan. Good morning Mami Biti from Germany. So padung day mi karon sa Dumaguete. Good luck ni Cristel Ann. Sa iyahang demo. Ano gud na siya nga masandig jud na siya oh? Ano jud kuno ka? Ha? Ano lagi ka? Kauli na dito ka kay ate dito ka way uban. Panghipos. Diyan guys, na namin dari sa Liluan guys. Alas 5 namin nakasakay dito sa Palawan kay malagi na way series nga ni Agi. So manang magdali na lamang dyan guys. Diyan ay dyan kauban day guys. Yung classmate with me. Silang duha. Kira ba ng kuanak, dagat nak? Narabay uwan na ba ito nagdagpayong na? Ipabiso natin. Hinay ha? Ay, Diyos ko. Nak, diri, dipit nak, diri. So, duhara na sila kambuo.
Good luck ninyong duha. Nagkatawa sa zero ko, no? Bayag, patumpa to pa niya ang tela tumakuan. Nag-go sa zero. So, nanami dari guys sa Negros Oriental University. O, sige na ka, ano? Noodles na lang na. Ha? Noodles. Asa mo dapit? Ma'am. Thank you so much. Kuha din graduation niya po karon. So, kuha sa ni Cristel. Lin, Akusta. Sa tao ko ni Ma'am Akusta. Akusta diri guys. Sigat. So, congrats kay iyang graduation ro nga launa sa Cristel ugma pod sa Buntag. Thank Congrats you. niyo tanan. Na sila guys kuan sila kanang nag-demo. Yeah, thank you Ma'am. Thank you. Akusta. Ako. Okay. Salamat. Amping mo ha. Thank you. Good luck. Thank you so Congrats. Bye. Sa guys, hapit sa mi dari sa kuan simbahan dari sa Sibulan. Viva San Antonio de Padua. So nagkit sa mi hapit pasalamat. So mamani hapitan na ni Nicole guys ug kanang mori sag dumagiti mo hapit si Dani nga simbahan. So daghan kadto mga tao dali ni kada adlaw managkit guys. Diya guys, kay dali raman kasog siyang demo, duha raman ka oras kapin. So muli na pud mi guys kay malagi nagawon-uwan guys na diya bahod kadto dagat. Diya nay gabun-gabun na agkuan guys kay murag ganyang buntag pa ni pagikan namo gauwan. Diya salamat sa Ginoo nga si Prajer amuhang pag ngari na magdumagiti. Diya nali kuno ilo pressure man ang ngani ang panahon. Guys, ya mo today mi dari guys, lagi gutom si Cristel karon si sa ugan. Kanang among sudan day kay inununan nga bangus. Yan na among danti guys kay galing ka kuan maguna siya kanang nabilar pud na siya namo kay sa julagi ka mining largas Cristel. Hello, hilak ati kay nagtik exam ati. Ay, nagdemo day si ati. Guys, nangabutan din Miss Cristel dari guys da. Nadi ko napalit nga galang-galang niya. Kiping ni dari ba tawag nila kiping. Yagi kanang gikuan bitaw ko guys kanang murag lami pa di kaon ba. Ang naong wala ko mugutog kay hagul gyud. Still. Nga hinog na bukado guys ang pugasan. Sitaw gana. Kiping kuno dari niya galang-galang masamo ah. Salbaro na. Ang salbaro sa Dumaguete. Salbaro na ito. Nga salbaro de kuno ni. Salbaro, kiping niya galang-galang. Uban paypay niya. Budi mo siya ipamaypal. Ha? Gawa una. Mo misag ka ng siriya. Tamis. Salamat sa gugas na. Ang gipugasan ni Nicole kaya isang bukon. Kaya ang gituwayan sa pakbak kaya aramang kanipis na ah. Hindi pa na subang avocado ba nga iurang makpaka mapakpak kasi ah. Daghan man isang vitamins na yung avocado. So dili na ni nato nila mawon guys kay mas laminis ang ingani ra. So, salamat kadto ati daday nakakaon na dito sa atong avocado. Nak di ka mo kaon avocado nak? Tel. Kristilan. Avocado. Dadi. Lami mo good siya. Lami sa guys kay pughad. Wala gimi kuan guys kanang nag-atag Miss Cristel ganiha alas 4 unja nakasakay mi alas 5 na kay way ni agi nga series kay nani kuno na aksidente Ginoo ko panggiamping in taon mo mga ban nga mo biyahe diri padung sa Uslob kay kana bitaw magdali bitaw guys kay mananaw na ng wheel shark. So
kunay na aksidente kuno banda sa Lagundi manaway ni agi nga bahas kay natrap sila didto. Grabe naman inampo ni Crystal nga ma-okay kay di mo lagi ninja alas 8 sa malit mi ba. Madyo gali pagka alas 5 guys, sa mga alas 5 kape nakasakay na mig series. Ja, 1-1 pud mga basa ni. Pero kalau Ginoo guys, kay tabangan pud mi sa Ginoo nga makauli ra pud bisipte. Pagbalik na mo dari arang suga kadug kuan. Ya dari ra pud mi naniud to. Kay mag-unon man kuda og isda guys nga bangus ganahan man na sila ginununan nga bangus. Kaga lang. Kusog pa ko. Lami siya guys. Namurag na nahilo-hilo pa ko sa basket. Basa. Anak sa paskrap eh. Maraming magkuhan. Kami mag-barge. Madugay man ang barge. Manang napaskrap ni. Bawid ka dugay sa dagat. Tigol naman ganyan. Hindi ka makano na? Sugtok ko. Usaran ni ka ba? Kapit na din na sa manata. So guys, wala na mag-ready lagi may sidikol karon guys. Ang sugo unog papalit upuan na lang. Panghalad. Kaya naglimisa. Pwede naman siguro ng mga avocado, pipino. Prutas good ba? Apple, orange, prutas ba? Gawa tayo ganap karon guys kay Kasi mukhaon nga avocado guys. Busog pa manggug ko, bago pa kayo ito. Ato kani paturot din. Si muturot na. Namin ang may gatas. Mabisi din meron guys kay na may bisita hansa para ba may kapag-prepare din ang among bahay lagi wa pa ni may kapanghinlo. Di maawa na ang bisita na po ni bisita ang mari guys kanang di ka na siya sa Manila. Taga kuan na siya guys taga Hong Kong. Si Sheila. So pwede na din nato ni pamahaw or paniud to lang. Piban. Diet ba? Diet. Hindi guys, kay nakalagi tagbuhat ron mag kuan pa ko, mag-prepare pa lagi ko sa mga kinahanglan ni Crystal mag patong aduhon ni jahang kuan sa iyahang huga. Ang salamat din tanan guys ay yung walay sawang pagtanaw din sa video. Yeah, shout out din ko sa mga nakauban ni Crystal Ganiha, si Ma'am Acosta. Salamat kado sa pag-visit sa hang Pajag. Shout out ko sa mga taga Dumaguete, nga mga viewers diya sa Dumaguete, sa Sibulan. Ang classmate. Sa sing classmate ni Nicole, singa na to? Aba. Shout out ko ni Aba. Ngari ko nung dari sa Uslob kay kuan kato ning order biko. Order ako, tagaan ako ba? Kay magluto tag biko. Ito kay lamin ta magbiko no kay kuan ba. Lay pwede ka og biko basta 1-1. Otro ta? Katong kan dito ko saka ka na tag labay sud. Kasi ang subuon guys kay kapin na kumadulong sud. Subuon sana sila kuan guys kanang pa palit lagi ka ng panghalad ni Crystal. Unja isira ka aduman ni Crystal lagi jahang di mo. Mura na mo sa maestra gabira sa practice ba kay hindi mo man dugin hanglan magka na mura jud kag nagtudlo mga estudyante ba. Unja guys kay taga sana sa Nicole kuan kay mo adto sa Tagloso. Guys, tuwa na sila sa Nicole ug si Papa Edi. So mo ni ang video karon lawa guys kana mo pahuway sa ko kadto kay naghuman mang lansa ko dito sa jahang kuan kanang tugan ni jaw gidahang sinina nga isuot ugma. So gidang sinina guys mara pud gidang gisuot sa katong pag-graduate bitaw nga just grade 10 na siguro to. Ay di tuwa man din silang grade 10 pag moving up. Pagka atong honor student man sa pagka grade 11. So mara pud gidang gisuot kay sa mama mara di isuot na. Ja
mga lagi na mga butan na kanang mga bata kanang makasabot ra sila sa mga ingana ba. Sa anad permis mga ingani laging kanang pasalamat ta kanunay sa Ginoo nga kanang tarong sila pag eskwela mga butan kanang mga bata ba kanang maghuna-huna ingana. So ganihan ko nga luwi lamang kaday kanang antas ang pakanon dito sa Jollibee ba anja minsan adto na laman ma kay adto na laman tas bay man yudto sa Zura man sa nahuman. So alas 8 sila gisalang nahuman sa mga alas 9:30 so nakauli pud mi dari mga alas 11:30 na pud mi abot dari. So aron dali ra jud kadto guys mo tawid ug dumagiti mo nang isang ganahan bitaw nga adto sa eskwela kay dali ra kadto man ang ating yampo pud guys nga makapasar lagi pud sa isang dimo. Kaya daghan jud kadto murag kilastison sila taman nga para makakuan kay sa sitiwa man sila nga to may mga dimo-dimo interview ra man dadon ja enrollment na ingana dito sa Dumaguete di mo jud kag kuan jud ka kanang mahimo mo jud kang maestra ingana. So si Cristel gabi pa jud siya kuan kanang gahimo siya kanang mga unsaon pag kuan sa mga bata ingana ja bahalag kadlaw na bahalag na sa basmi bahalag na sa paskrap mi moras na ganang ga kuan sa mga nang radyo siya ganang kuan jud na nga makatubag siya makakuan siya kay ang mga pangutana naman dito guys kay English man jud ja kaya raman dai niya kay easy raman dai kadto kay pangutana di easy raman dai kadto mga interview unsa mo to nga wala sa gipahuman sa maestra og kuan discuss datong ilang mga sa tugi ni okay na kuno ang maestra ja paggawa siya nakatawa siya nga ni okay ra kuno siya wala gipahuman siguro nagustuhan sa maestra gid ang istorya ba nga naman ang ampo lang gihapon nato guys nga kuan nga nang kapasar sila sa demo nidya kaya diha ba mo musabit ba uban mga eskwela musabit sa demo musabit sa interview manang atulad ni ampo ang idahang pagdemo karon nga makasud siya sa nurso diya kaya pa siya og asa siya ibutang sa Ginoo or sa sitiyo ba siya or sa nurso dawaton gihapon niya sa plano sa Ginoo niya para niya ba wala nga di siya mawada ng kuhan nga manang before di siya natug dias kuhan ampo di siya nga mama kuyawan jud kuma kay basin og ipusa nurso nga ang di mo birni sa buntag ja simpre birni sa buntag jahang kuhan guys kanang graduation ja atangin po ninyo nga guys ang among kuhan jahang graduation ug mapuhon yan po na to amping tanan love you all so mo to yung video karon now guys kanang wa tay ganap kaadto daghang kayong salamat sa inyong mga paglantaw daning among vlog nga bisag wa mo natutunan nga na nagpasalamat jud dako inyong tanan guys manang love you all amping wa po tanan guys see you in my next vlog.